si Teacher Deb. Hello mga bata, kumusta? Magtuon ta karon sa litrang H. Tingog. Litrang H. Tingog. Mao kini ang mga ngalan nga nagsugod sa litrang H. Hospital. Hose. Hula hoop. Hotel. Helicopter. Mga buluhaton. Butangi og happy face ang mga hulagway nga nagsugod sa tingog nga sunod. Ikahon ang mga litra nga anay tingog nga sunod. Butangi og linya gikan sa litrang H ngadto sa hulagway nga nagsugod sa tingog nga Halay mga bata, magbasa na ta. A. Ha. E. He. Atong basahon ang mga mosunod. Mga silaba. Ho. Hi. Ha. Hu. Mga pulong. Nahurot.
Halas. Hangin. Holen. Habog. Pulungan or phrase. Habog nga hayhayan. Humot nga hangin. Ang huli ni Harold nahagbong sa halayan. Si Helena ni Katkat sa habog nga hagdanan. Karon, na ako'y story sa inyo ha. Ang uluhan sa atong story, halas sa sanga. Usa ka adlaw, gusto ni Heron nga magdula uban sa iyang mga higala. Giingnan siya sa iyang mama nga dili pwede magdula sa kakahuyan. Apan, didto gihapon sila Heron, Herme, og Helena nagdula. Sa ilang pagdula og tagu-taguan, nisyagit si Helena. Kay anaay dako kaayo nga halas nagkuyagpos sa sanga. Nidagan sila pauli sa dihang nahagbong ang halas sa yuta. Mga pangutana. Kinsa ang mga bata sa istorya? Unsay giingon sa mama ni Heron? Gisunod ba ni Heron ang pahimangno sa iyang mama? Nganuman, unsay nakita ni Helena sa sanga? Unsa kaha ang ilang gibati sa pagkakita sa halas? Unsa man ang nahitabo sa pag-uli nila sa ilang balay? Karon mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og litrang H. Ipadayon ang pagsulat sa litrang H sa linya.